Ay kung may sarang ti mo magbayad ka cremation ng 80,000 o kung taas pa dyan karya, kag example positive ka, ti mahaya ta na imo bangkay ti sarang ti mo. Now, ang biktima always sa diyang patakaran rin karon, mga pobre, mga kabiyanan. Now, bahal raad ang mabulig kang provincial government ta. Kung gahambal sa tuod lang istorya ha, tuod lang istorya partner, kag notasyo. Nga, tuod gid man balahaw nga operate ang aton molecular laboratory sa tiki ga operate rin ko no. Kag kuon man ninyo kag sigog gani kadto nagambal nga it will cater at least hindi magnaba sa 70 samples ang ma-examine adlaw-adlaw. Now, ang diyang mga tao nga nagkaramatay ay noy wala tinagwa confirmation kaya confirmation light sa kamansihan. Now, hirin ming nag-abot confirmation na may gani ay positive gid man gid. Ha? Now, diyan natin matutok sa confirmation regardless kung ano ang result. Ha? Sa Iloilo patanagali manasta ka dya ginapa-examine ang confirmatory test ta. Ay ti gina-test dira sa lokal mo. No? Gina-swab, gina-antigen. Ganiti agad gusto ta part na bubit, masiguro ay iba dyan mga testa sa lokal ura di siguraduhan mo. May dyan nga positive ka sa antigen pero kung magwa confirmatory test na negative gle. Tiwanan mo na palubang Timothy ura makrimit to ay ura man Timothy kwarta ti na-deprive mo ang kinamatarang ka mga pobre permiigo dyan now. Ang puwenta is amo ay bisan amor lang gidyaraad ang mahimo kang aton provincial government sugid sanda katuod kon naga-operate gid man ang molecular laboratory ha kay sanda man ka dyan nag-announce ko operatron ti ang kuuntaran kato bangad nag-operatron ang molecular laboratory wara ran ti antikinyos nga malubong nga nga malubong lagi bla hay ti dasig pag kung operate ang laboratory na partner pagguwa dyan ka test na positive i-confirm sa San Jose the most is 4 hours so hindi pa malapo ang 12 hours na patakaran niya kung ora may palubang mo kinanglan ang di ko magawa lagi sa sulod kang butang ko 6 lang ka oras ay trouble mo pa ang results kundi mapalakpak ang mga biktima pabalsamar tang aton patay pabalsamar tang aton patay hay nagwa ang laboratory hay ka-operate sa San Jose nagwa ura pa malubong ang ura pa maglaps ang 12 hours pabalsamar ta patay ta kay negative bangad si Lilo partner ang examination kadya ano klawid malaps lang ang 12 hours ura ka titsoy si palubang magipatay mo nakasubo iba giribion kapati bisan iba nga napatyan dyan kapati nga bukit positive minatay na nakitaan lang ang probability makabiyanan ga kasubo bangad sa amo niyang patakaran kuunta ipa-operate taraad lang ang molecular laboratory ta santiki kuun ni Gob nag-operate ang nagaaw kung go-operate andot daran sulilo resulta kag ito ipatisaw Sura partner taman man kaklaro partner no nga kung pagkabalan nga ang operate nga nag-operate ra partner ang pamangkot yang partner ginadara pa sa Iloilo kag sana gid partner kung nabatian mo to ang nagligat nga interview mo kay Kapnunong Aluipan di ba gusto na dapat dasig ang resulta nga dapat parang ang mga pobre man sa nambal mo kay na nga mananda ng mga patay partner maskin pa paano mapula-pulawan mananda partner at least hindi matanda kung partner nga po daw naga-Muslim na tatang kay partner kaya yung pabor sa Muslim yung partner ay kay partner ang problema yan timya talaga kung amuratan amuratan kultura ganito lain tatang kung kultura lang natin na Muslim partner hindi naman problema ka partner pagpatay lubang na yung partner miyad kuno may kwartati mo pakrimit ay kunura kung lubang ka na yun kung magkukuon sa dati ano dyan ipakrimate nyo wanan mo 80 milk sagap ko naman
Ha? Ti kunura ti mo ti kwarta ka hindi ti mo gid makrimate partner. Ti kuno palubang ti mo dayon. Lubang ako kanina yung partner, mo ganit paslamat ng kao ko na Muslim yung reliyon ka partner. Namo jaran. Ang atan point is bagkat political issue na jaha ay COVID tanadyang nga problema ginistoryahan ta, no? Ora tamon labot kaninyo, no? Sa kung naigo tinyo ja kadya, amon istorya la kami ka realidad kag tamaan ka analytical ang amon kadya nga ginahambal sa kanginan. Hay ang pobre lad sa bangod sa amo yang sitwasyon, amo gitnang kaluluoy, mga kabyanan. Bakkan ti manggaranon tanang kadya ang may kaya blang magpakrimit, ang maigo. Ang pobre nga mapatay. Bangad nga wara ang confirmatory nag-operate laboratory sa Antique sa Iloilo mo pa ipatest whether or not negative or positive man. No? Confirmatory ha? Now, hindi tanara pwede mabasihan ay bakkan tanat confirmatory test riyan ang ginswab korgyas lokal kag gin antigen nga nagwa ang result nga positive kaw. Hay bakkan tanari ati accurate. Rako tanan naman antak riya nga napaslawan ang nag-suicide ganito sa may nga sa may Aguilato. Ha? Kunura tatogin na pursige sa pamilya bulan ang test na gintago tanato ka provincial health office. Nagabot confirmatory na naslilo. Ganito na lubang ron. Yeah. Ha? Te kunura tatan to nagkuon sa 10 bulan to. Te kun di ura taman inga kundi ang pagamaan ng tao positive to. Ganito hindi ba magpahati tao to sa gila nga positive ay nag-inom to na to kaylo. Ura man to gina POM. Amo ra ka partner no katingalahan partner ka no medyo may mga ukus-pokus pa kung isa man di partner mo nga ang tao may pagduda isa sa resulta partner. Kag sarapa ara at gin-inform na to kundi pag-confirmatory nanda sa Iloilo ginpasa sa provincial health office gin-pump up da sa system nanda dyan sa municipal health office kang si Basti hoy ang inyo nga pasyente dyan sara mga kabyanan nga nag-inom kang hilo negative sa COVID tayo nagawa tayo sa klase district hospital sa antigen test nga positive ang confirmatory na halin sulilo negative kaya lang mo to kalkalan kayo nalubong doon. Amo para sa partner no ang liability ka nga mga ligyang na sign partner no urat liable tanda partner kung magpalubong di mo nga nag negative partner no mo dapat pamangkuton kung may sino ang may liable din ka partner ang chief nurse, doktor, amora partner o kung amora partner dapat natin mangkuton partner kung may liable diyang ratanda partner. Now, saan si Mrs. ni partner no yung nag-uon natin? Mga kabyanan, nga ti siyempre mapakrimate ti muhaw kung negative malangman o kung ano, no? Mga pinalangga nga tagparamati. Nagmunos na to sa provincial hospital nga ipa-confirm kung ang test pagit ni partner Nois Lilo. Naging blabagan ko, no? Yung saktura partner Gimbalbagan? ay gimbalbagan ay na kumbaga sa partner na test din nga positive partner. Di malay mo kung negative man to. Di ba? Di mapakrimate ti mo kung negative lang, kundi hindi ti murad magastuan. Amora ganit partner kuno sa provincial to partner no protocol kuno partner amo gidra kuno ang ginasunod na nga proseso partner. Awa mo na bala mga pinalanggaan ta permati. Na? Wala ti kinariper kita sa diin mga kaso. Dapat raad tanan-tanan nga mga ginahulag targya puro raad accurate. Haiti may mga test man kita nga ginahimo para mamanan ang accuracy kung ano gid ginabatyag kang sang kataho. Makabayanan kay ang kamatayon nga taho may diyan nga golpeada nga ura takmaan ba sigin stroke, may nabugto nga ugat o kung ano diyan. Pero not necessarily nga COVID gid man tanan. Mga kabayanan, daw wara arti iba nga kausa kag kamatayon kang tawo basta mapatay mo. Puro lamang rin COVID. Abay na partner ay ang mga umang na partner kung mapatay kung COVID mo na partner.
Sa raya sa COVID na gol partner, ay PhilHealth partner. Di ora, yung nagalagaw nga. Nagalagaw ka na niya. Dakpon nanda, kag-test nga ako sana yung unaran, iti. Basi carrier ka mga virus na partner. Di ka rin, ura man partner mong sandagas lamuha, ay tiyang tao ka plug yun. Wala man talaga, itong partner. Totoo, ang pinaka-safe ng mga tao, kung na, ura man nanda dyan, ura man ka-positive, tanang ang galagaw raw. Kung kang kilala, kung imaw kami, bla. Ano pag positive, nakalis sinuot na maingad ka na yung kra? Sabi niya, guro, naman news na firme sa IT para urat yung mimimaw na. Ay, nako. Mga kami na lang gata, prapti. Napira dyan na sa kulasi ka. Galagaw na rin yan. May dyan, taas-taas yung tao mo. Na, kung kang lala, katong nga nagyan, baw na, nami kulor tao ba, puro brown. Hindi, amin na nami, short na brown. Ano ay, drakabla, gumura ang puli na, pero mayad man, ano man kung diin tabunan, Mayad man. Mayad, bilin ba man nga, ano sigaw galingan ng partner, ha? Respeto. May bilin mo mga respeto. At ang buli na lang ang gamura, ang tabangnan na tabon-tabunan naman. Ang pinalangga at taparmati. Pero at least may kalipayan ang tao at karita ka na. Pwede mo malaragway nga amura ko na ang sitwasyon kang unang panahon nga ura para gusto ang panaptan. Tara nag-reenactment partner. Reenactment na. At least may point of reference na makita. Nga kauna, mura partner, ang tao. Nga ura man tao, ura tao ko na. Ura mga tao Malaysia, nga ura man ting panty ko na, ura man ting prep, no? Amura nga perfect example lang nga galaga. Ha? Hindi, Rad. Amura pinaka-safe na tao, lad. Ha? Kaya ang tao, karabanwa, kung maglagaw rin sa tinda, ura ti gusto magparapit. Di sobra pa sa social distancing ran. Pero namin nagpartner kay nagapanipon, maniba karamo-ramo, no? Mga kamayanan. Would like karon ko na tagayod na dyan, may igo, tarumanis na blindi. Ang aming langga, kata berarti bayaran dyan na, basta importante, ura lang sa... Ura lang ka panakit partner, ha? Ura ka pirli. Pero may dyan ibabay nga pamilak. Sinapad, daw sa kulasi partner, daw ura pa man ti mga nag-encounter nga mga partner. Good morning, kuno kay Kwan? Kay ko ni Sir Lamo, good morning, pre. Romeng, kag ano dyan pa, nawag na sa baga mga ano sa bag-o mga partner. Sabi ko sa baga mga partner. Sa bag-o mga partner. Ang bag-o ko dyan partner, sir, si Bubit Mayo dyan, kaysa ni partner Noe. No? Sir, good morning, sir. Diyan si Sir Mayo, si Sir Mayo, si Sir Lamo, yaman, si Lilo, no? Hindi daw, ano pa si Ambay kung tapos ang quarantine ni Sir Alamo. Una tapos rin. Di dyan, misan na sa Priscilla May Lading lamputan House. sa lamputan. Diyan na pero matchat mo nagapong karong ko na tapos yun. Ano yun, nakauli, ers na gani. Nakakauli. Oo, tapos rin. Daw kang liga, daw kadlaw, paglubong bla ni Chief Noe to, ni partner Noe, amo man to adlaw nagpanaw si Sir Lamo. Aga pa. Ba, gaya ribian, mga kami sir pagalin mo dyan, sir ba? Would live that. Dugol piada na pag kuha na ge? Pag kuha na bla? Ay, manam mo kunami, taho bla nag-exist sa komunidad. Kag public service oriented. No? Nanugunan ka bla hindi mo makita sa isang lugar. Di bla, plus ka na ni Sir Lamo dyan. Timakan mo, would live bla reconcile, plus mind mo nga kamaturan nga. Sa kanyang adlaw, si Sir Lamo sa klase. Mura ka ni partner, no? Ang nadura sa klase partner ko na ura rin si Sir Alamo partner. Ate, back to school, anay ko no pre. Ate ko na. Eskwela ko na, nay.
Ikon captain ka partner, mag-schooling ka, sunod major. Major, Ha? Tapos sa colonel. Colonel. At ibahal tsansa anak niya mag-provincial director ka marginal director sorry. Bahal partner, bakit nga piraplang edad ni Sir Alamo yung partner man? Bata pa man niya si Sir Alamo partner. Oo, mga kabiyanan. Di sa pagkadlawran provincial directoran ran. Ha? Kag assign once ma-assign ka lang sa Campo Delgado, ha? Kag maka-retire to kag makahalin sa provincial director kag pwede ikaw, mga kabiyanan. Di pwede kagit mo provincial director. Ha? Pras Blacona kay Kwan. Diin ko nang kumpisa si Gilbert Guriro. Taga Lapas Hamtek. Halin sa Pandan. Nagsunod sa San Jose. Hasta diin nag-assign sa may Iloilo. Iloilo. Kanya provincial director kang Iloilo province sa Iloilo Police Provincial Office. Na amo man dyan dangtan sorry ni Sir Alamo, no? Na kung nanglangin mag-schooling, agad lang ma-qualify kita sa anuman nga promotion aside from our accomplishments, mga pinalangga ng mga tag para mati. Ang nagpakilala gid kay Sir Alamo, ang pagka mauti na. Kita mo, ang kulasi hindi malagaan sa ginatawag na beautification. Kita mo dyan? Partner, maskin sa may latawaan ng partner, ang police station partner. Pinasahi na partner, guro sa probinsya kang antiki partner ang ginugay ni Sir Alamo partner. Kita mo, sobra pa sa engineer kag architect mo. Ha? Pa-beautify kang municipal police station. Nabisan diin ta na partner bobit masain. Amugid man kadya itsura ka mga police station, mga pinalangga nga tag pramati nagagwapa kag nagagwapo. Kag kadali ka na solicit kag mangita kang fund maka fundraising kay man ti mga kabiyanan makita sa outcome nga daw hindi ka manugunan kang imo nga gina-donate mga pinalangga nga mga tagpramati. Partner, no? Padayunon tanang kwan. Ay, imo guro number may number ka dyan? May cellphone ka? Na sigurado sa nga yan. Ha? Mabantog rin na cellphone mo hindi nga sawa mo yung basic kung may mag-text mo dyan. May rason ng partner, mag-six partner, may rason ng tamo nga, ayo. Now, ang mga kabiyanan, ano ipamangkot na para premiuhan ta ka polo ka miracle oil? Madaag sa miracle oil partner. Ano ipamangkot ta kanandak dyan namin nga pamangkot man? Sige. Mangkotot ta kanogin labang pwede ra? Si partner no sige. Kano nga pizza. Hindi dapat kano na patay para sigurado. Ha? Mabadayan na. Para mabadayan na? Sige. Kano na patay si partner no ano ang date na? Purumanaan mo ta partner, daro lipat man dito ganito. Lipat man ta gani. Di pamangkot rito para hindi ta mabulilaso kaya. Kano na patay si partner no Ang i-text nyo, i-text nyo karo ko lalawagan, number si partner Bobet malawag. I-text nyo sa number ni partner Bobet Burbuay ang date, no? Kama, kag ang inyong ngaran nga naga-text para masulat namon kung sino ang nagdraag. Kag tagadiin kamo nga barangay, no? Mga kabiyanan, no? Hay pala yun, tang ginupisahan naman ni partner no nga makabulik ninyo managtag karuming Antonios Miracle Oil. Sa gusto niya mo, namon niya nga tag-15. Ang tagtag. Ate, umpisahan talaga 15 ka. Pura man ti problema ran. Diran. Ano number mo, partner? Kaya. Ha? Kaya. Yan number mo 0935-193-2926. 0935-193-2926. Ikaw man partner lawag-lawag dyan kay mo numero.
Kraan kagigurok sawa mo ron. Yan, no, sa nagpamati kina, no, regaluhan ka mo ni partner uming kang... Hindi, si alang, partner Nuit na ligalo kaya anabi ha? Ay, ni tipadayo nun, kuno ni partner na Nuwi ang anang ligasiya sa pagbulig sa pamuluyo, pagi sa pagpanagtag kang miracle oil ni partner uming. Yan, numero i-text nyo, 0935-0935-1932926. 0935-1932926. Ang kung sino kuno kaya maka lanto no ka kung kano mapatay si partner na Noe Mayo. May premyo kuno yung 15 gidi kuno ka miracle oil nga. Ang una nga 15, partner, amo diyang makadaog eh. Ang una 15 diya taray sa promota. Text ka mo ron. Text mo ron. Pro, sigurado na natin date yan? Ha? Ay, Text na. Kwento to. Basi ko may matawag na lagi yaw. Sige. Itaw ka na yan. Itaw ka na. Sige. Ano kung ano nga di. Titawagyan na dyan eh. Sige, piuhon naman na ni partner ko eh. Nalipat takan bro, ano tong bulan? Hunyo rin to? Basta hunyo to ah. Hunyo to. Sige, hunyo. Tawagyan na dyan ang imo nga kontak kung kano na patay. Badlay, kuno. Masala ta sa date tabla, no? Text ka mo na sa numero jay 0935-193-2926. 0935-193-2926. Ang pamangkot, kano napatay si partner Noe. No? Kano napatay si partner Noe. I-text nyo sa amotong numero, madaog kamo ka miracle oil. Si Jen Javier ito sa Locos na, boss, hindi pwede dya kaya masabat. Ambay lang karon na sa kwan lang. Nabatian mo man numero bay? Text lang. Ha? May nag-chat jak na ka na? Ha? Ha? May kung ano katuod dyan ng Ilistahala na partner. may una dyan. Ha? May nakasabat rin partner. Hindi lang na yung paglawaga ang kwan, ang date na, listahan dyan sa listahan mo, kung sino ang ngaran ka nagsabat nga pamatyag ang sakto bla. Tawagan talang karon. Ay karon mas nunod rin na iba, no? Para nga hindi na maabay ang sala, lagi rin nga kwan. Ang primero nga sakto, mamanaan mo man sa cellphone mo number, partner kung sino ang una nga 15, okay? Na, may ka-chat dyan sa kwan. Hindi ito na pwede sa chat. Ha? Abawra ko kamaano? Ha? Mga kabiyanan? Ha? Rako kamaano? Sige, kwan ka mo, text ka mo. Ha? May ngaran ni kayong partner? Nandiyan. Sino? Sino ngaran na? Ati rin doon di mo kita na nang lamot na yung parar. Ha? May jandan? May ngaran, ha? Ha? Isparar barbas na yun. Hindi. Natag-isparar barbasaran. Hindi pwede ang taga mabasay, mabudlay mag-deliver. Taga-kulasi lang. Manaan siguro ko sino. Hindi nang medical oil ni partner Ruben niya pa. Bilog na probinsya, galiran niya nag-exist ha. Taga-asa, taga-barbasa, vlog ha. Text rin. Taga-ulasil at namdaog. Taga-kulasi lang. Sino nung araw ka taga-barbasaran? Wow. Sige. Kumpletuhan nyo ang naka-text, kumpletuhan nyo yung ngaran kag yung address. Ang may naka-text dyan, may nakauna dyan, urat ngaran, urat address. Ang date, takama? Tapos ang ang date sakto, pero ang yung ngaran yung ura. No, saktoran. Ibutang nyo kit ngaran nyo, sino kamo agad malawag krus kinginan. Ang date nga nag-text niya nga sakto, amo na amon i-consider ha. Sulatan ngaran na, pero hindi lang amon anay paglawagan ng date. Kay sige pa ang promota. Okay? Mga biyanan. Sarang mo rin iba malista, partner? Ura ka? Ngaran pa dyan. Ura, butangin nyo ngaran nyo kung tagadiin ka mo, dyan numero, masindan nyo kang text ha.
0935-193-2926. No? 0935 193-2926. Na, ano ang pizza kang John nga John pizza kang John nga napatay si partner Noe Maayo. O, isend nyo sa 0935-193-2926. May kinsi kita kabuyan nga miracle oil, kinsi tao madaog. Na, may yan, partner? May yan. Yan. Sulata? Sulatan ta na yan. Sulata. Amuran. Bawa sino kapon, nanay ni King kapon nagkuhan mo. Naming, ang miracle oil la, nimo, may dyan sunahan no, tikuko ba testimony, malam. Ang address mo yan, Jinjen. Address mo. Ang address mo ko no, Jinjen. Nagkoon, nga rako, aron ang diabetic ng malam, na ang pilas na hindi gin mag-ayad. No? Rako, aron nga doktor, kag bulong na, buol na, no? Naubos, aron 13,000 na kagasto, pa doktor. Ora gin mag-ayad, pilas na. Pros miracle oil, nagkipo ron. Te ang si Jenny Javier na paano mo buol miracle na dyan mo sa Ilocos. Dyan mo sa Ilocos. Ano, ikaw dadag dyan. Wala mong premio ya. Dyan mo sa Ilocos. Paano mo ka buol kang... Bago makalangat dyan, plastic yung mong bilhin. Hindi mo pa PC ya. Paano mo ka buol kang miracle oil may dyan mo sa Ilocos. Na, mga kabyanan, okay. Dali lagi ha? Nami man yung gadraog na kaya nga kamaan pang taga ibang banwa pang taga Kulasi. Sa Ilocos pa mo pa kamaan. Ano pizza na patay si partner Noe Maayo. Okay? Ano pizza na patay, John? Ano? I-text nyo ang date, kama, ang inyong aran nga nagsabat kag tagadiin ka mga barangay sa Kulasi. No? Madaog ka mo ka miracle oil kinsik taom daog ya. Mo dyan padayunon tang alikasi ni partner Noe nga managtag miracle oil ragya sa banwa ka Kulasi. Sige rin. Pinagdagan partner? Darwa pa nga partner. Tilawaga bi sa on-air. Tawaga sa on-air. Text back mo. Ang nadag lang si Jinjin nga Birya, taga sa Ilocos ya. Iwanay mo dyan, pa LBC mo ya. Puro taga Kulasi ra? Taga Kulasi ya. Diyan sa Kulasi ra kuliyaw? Diyan sa Norte. Ilitamar. Sentro Norte mo niya. Darwa pa lang ka mo. Ay, nga gawa text ang iba para at least yadi pa yung mga kabulig-bulig man niya sa adaw-adaw niya pangabuhi ang bulong ni partner Roming. Ang ka-chat dyan sa akin, numero ya. Jay number ha. 0935-193-2926. No? Ang kapamati plus Facebook live ko, hindi mo na mag-chat dyan. Ito lang kamo sa mga kabayanan. Batian nyo man ra. 0935 no? 0935 193 2926. Amo diyang numero. Tira ka partner nag-text ran. May sarap Sara si Billy Benedicto, Malacanang, taga Malacanang. Sara naman ikaw ang nagdaog. Sigihan nyo text. Sige yan yung text, parang at least saraya mo no, na tigayon man yan ni... May dyan ibang sala. Sala iba. Sala ang iba. May nag-text niya, pero ang gina-text niyo, salaran. Ang wala nalawag yung ngaran, salara. Isli nyo. Kinanglan, sakto kita. May 3C patakakwan. May 3C, may 2C pa. Dasigan nyo. Ang iba may partner na sala, lawaga lang kung hindi lang pagsulata. Ay lawagan mo pati date na lamang. Taga Malacanang, Maximo June 24, salaya. June 24? Ati salaan na. Sige.
Hindi naman paglawagan na sulat na naman ang sakto nga sabat yan, hindi naman palawagan na yung sakto nga date, no? Ay may nag-text pa. Ha, may sala, ang sala lawagaw lang. June 23 kay sino yun na? Sino yan? Yeah. Kay June 23. Sala man ra? Kay Margie Salazar sa San Gregorio, Salaya, June 23. Sala na. Yan numero teksan nyo 0935 193 2926 0935 193 Well, 2926. Fredo, remoton, address mo. Sakto ka, pero address mo. Sino? Remoton. Taga di wala ti address. Not address. Sakto sa Batnaw wala ti address. At sige mga kamianan, rigto lang kamo na teksahan amo to nga ginalawag ng numero. Hindi sa akin dyan, hindi ko mabasa. Isang chat nyo, kag kwan, text nyo ay ginagamit ko sa Facebook Live ang akin cellphone. May masala dyan? Masalang? Partner? May masala dyan? Jaya, Maricel Carlos, John Benedicto, nag-chat niya, salaman niya. John 17, salaman niya. Ang John 17 nga may orat ngaran niya, salaman niya. Sino ngaran na? Orat ngaran na? Porte saktor natin dito, mananda na, porter? May nag-text na, kailan na. Kay Mark Lawrence pa rin mabakyaw ya, salaman niya ang June 18. Ang kay mabakyaw, salaman niya ang June 18. June 18? Salaman to. Basta hapon to, ato, amo tong adlaw, tutok ato ako sa San Jose mo. Sige anyo, hopes ya, hopes. Inalin kindo, sarakaw ka nagdaog. Taga di international. Sentro Norte. No laban taga Sentro Norte, taga Sentro Norte si partner nung mo. Da budlay budlay talaga makalakit lato, tingnan mo. Ibalik nyo tong sa Facebook nga bala nga kung saan auto nagbantog to dyan sa klase nga napatay sa partner nung pwede nito balikan. Si Kalay, si Tresor, Agaman. Si Che Kalay? Bata ng Linda Kalay ran. Kali. Ate sige. Si Kalay. Pira rin nagdaga, ano maran? Naglang. May pira pa, may kwan pa, may 8 pa. Sige, text nyo. Grabe, unurik cellphone mo ba? Lilibit magbanwa. Sara ka man nagdaog. Bitagten. Bitagten. Lilibit magbanwa. Raka gusto mong gamit, minakaluhi libre ba? Kaya abi ba, inuran mo ba, libre ba? Sige. Then, medya bakit? Ninita magsipok, Malacanang, Dagaman. Ninita magsipok? Malacanang. Kolase. Daagran. Ate sige. Bintahagi man ko na nakamaan ka. Gimo si SD July di makotak tanda sa sugon basta serbisyo publiko. Partner ko na galansar ka kay SB, partner kagamoy mong buto. Sako lang silid-silid, partner. Kaya nag-chat na daya, partner. Makambal ka kaya nga sa konpikus masin lang yung gulo, partner. Gara-gara ka na mo ka. Ora mo ka nabasa sala ka na, di ba? Ora pag nabasa ka sala, partner. 0935-193-2629, no? Ang numero nga. Sindan nyo. Ingagaw mo. Joy ragot sala mo, sala.
Si Kawad na Ang sa taga-Bagakay, sala. Kagawad Ragot ran sala Yes, sala. sala. Oh sala. Ano tanambal nga dito? Ang June 20. Rapit-rapit lamang. Na, rapit lamang. Bagakay man kay Suryaga, June 12. Sala Ano ra. tanay mo yan? Ano ganito talagay mo? Ang Independence Day. Ora na patay sardan no ito kay Independence Day. Ha? Oh, de. Naka no ni diyan. Ang pamangkot ano Ano yung Wilmad G. Villanueva, Sintrusor. dagra? Dab. Sentrosor. Ang pamangkot ya kanon ang patay sa partner Noe. I-text nyo ang pizza, kama, kag ngaran nyo, kag tagadiin kamong lugar sa 0935-193-2629. Na. Hindi, tinyo kayo magdaag ko sa akin, kamo number ma-text. Wow, grabe, gusto ta na magamit miracle oil libre mo. Na, na, ha? Na, kung ka nanay ni, may yan? Kung ka nanay ni King na, raka ka doktor to ang diabetic to, nagtuna na 3,000 gasto na, ura magiyat, dyan taga Sentro Norte to. Alvin Pilar ka, salayay mo, July 8, salaya. July 8, sala. Kano mapatay. Kang John napatay ka na, John napatay ka na. Hindi tara palawagan ni pizza. Ang June 12 ni Madrilio na Independence Day na ya. Na, kung ka nanay ni King na grabe, boss mo, miracle oil mo ba, nang ura maayag ka doktor dyan. Pinapali na pilas ka diabetic din sa Sentro Norte. Basta pilas. Sa sawa, tapay mo, na disgrasyas motor, amo lang dyan nakayad. Ura, nagpo-hospital. Basta pilas sa kampiyon eh. Bisan sa ano lang Ruslin Marcelino, Sentro Norte, salaya man niya. June 24, salaya. Sala, mandra? Sala. Sala, ano kay Maricel Carlos, sekretary kakangkwan. Kapirati mo mag-chat yaw, sekretary kakang, ano niya? Kagardians. Hindi, timog mo sa matnaw. Roda Anos, dagaman, Roda Anos ka, Osorio. Barangay Suryo, tos bukid na nan. Nan. Taora ni partner no ang bulong ang Rumi Antonios Manacalowel. Na. Kami lahat na naman nagpadayon ka na ni partner Bubet. Ha? Sige. Ronald Sumugat, sa Nagasi, dagaman. Dagman? Ikaw ang sir nga? Unsirin. Wow. Tinakarako ka sa lulod partner dyan sa hapon mo? Duro man sala, partner. Tadlay doon. May jagat chat na kan dyan 18 na nagtibay. Ito lang sa cellphone kamo saray i-chat. Na, hindi ka sa akin tanang number. Kag sa akin nga Facebook account. Hindi ito yung Sala man niya kang June 21 ni Arsaga kang Barangay Fay, sala. Sala man. Aksert gali. Aksert. Sekretary aksert si Maricel Carlos. Ura timok maan ni Maricel ka napatay sa partner mo no eh. Sala gid permi sabat mo. Ang taga Malacanang nga si Maximo, ikumplituha mong ngaran kaga ano apelido. Dagka mong ang mong taga Malacanang nga Maximo. Abo, grabe ito na. Mary Joy Rimutin, Barangay Bita. Dalay Mary Joy Rimutin, Barangay Bita. Dagaman. Tagman. Kapila na partner. Tracy. Minarwa ba? De. Kara-kara ako ga text ba?
Nan. Aba, kuno sorbe-sorbe lang dyan, oh. Ang survey lang dasig mo pagdaag ka survey mo. Oras alas 7:27 sa ating pagpalagad. Serbisyo publiko kang kapiyan katalakayan niya man nagtagbulong legacy ni partner Noe. Romy Antonios Mirakalowel. Nilanaan ka mo katal bigabiingan batangan nyo pagkakanoraran. Gapamangkot iba namin lanag. Nami ya, the best. Aming sakit bosong, bisan na hydrate, pak mo imnin yung Mirakalowel bla. Hindi mo rasan, dura no eh. Sisilarang gutin na ba? Salaman ni mong ba? Ano na date na? June 19. Pwede nyo na karutayaan sa luto. Wow. Sige, gyapon nga text na partner. Rako gyapon sala. Rako ka text, puro sala. Pero na nalawag lang, napili lang ni partner diyang sakto kagalistahan na. Sige. Nan mo, Kinsa lang ako uri kasi partner mo betay kinanglan nagurujak yan ti para. Mas kanti parang naman dapat matiyan kita kang Portalisa no. Mas kita kang Portalisa biya. Basta Portalisa, may mati Portalisa diyan. Portalisa. Lawagan naman pirmi namin ti para pirmi Portalisa mo. Ito na rin si partner mo bet kanti para. Imong kita darwa eh. Imong kita darwa eh. Karaway ko partner mo ti para ko. Lablin maayo tigbubulo. Di ka piraran na. Asus, krake pa. No. Abuwa. Agoy, krake. Talaga text. Mga kabiyanan. Krake talaga text. Gusto naging libre. June 26 kay Nico Balis mo sala sala. Ya sala lamang man bulan. Okay. Duro gid man ka partner ka party gid man ako partner nga tamaan gid man ka epektibo ang Miracle Oil partner bangod digyan palang partner no. Maskin libre ya partner kung bakat epektibo ya partner sino man ta masapak ka text ya partner. Sobra 100 na partner ang hindi rin taga-rapal partner no. Maskin nga sala. Napalagpatan na ng partner, lalin sa 20, may 24, ay bibong alo. Tawaran? Kaya hindi naman na mati natin partner. Benji Picasso, ay ikaw ang last nga nagdaag, bitad tensor kulasi ang tiki. Sa sunod, dugangan na naman, pasensya lagit ka mo ay kinanglan naman ng Portalisa, iba na unahan rin man ka mo ka, ang iba sa laman ng sabat. Tilawagawan. Ati ko rin kinsiran to? Ati, uraaran ka o tilawagan? Uraaran. Pero pira dyan nagsarulat yung text ni mo? Abo. Subrasyan? Subrasyan niya pa. Tira. Te, kita mo? Mga kabiyanan, nagdaag no? Kinsiran? Yung manabi? Premium ni partner no yan Diyan, ang nakapakat no, ang premium ni partner nila, Jinjin Javier. Laba, address na kano kaya kay Lilita Amar, Centro Norte, Billy Benedicto, Malacanang, Pinifrido Rumutin. Yung address kinaya, pinagbigyan na niya, i-text na mga address. Inalin Kindo, Centro Norte, Chikalay, Centro Sur, Lilibet, Magbanwa. Ay, ano kayo na address ni Lilibit Magbanway? Ninita Magsipok, Malacanang. Winnie G, Villanueva, Sintosor. Roda Anos, Osorio. Ronald Suryaga, Alagasi. Kay Maximo man niya kay Naro, ay kumplituwa lang imong apelido kag address.
Mary Joy Rimutin Bita. Lablin Maayo Tigbubulo. Benji Picasso Bita Tensor. Amo yung nagdraog. Ang Ay kinsi. asawa kinsi. Dasar lagi apa nih, Pak? Sa sunod doon naman nga programa sa Sabado, idugangan ko no yung partner Ruming ang ano yun. Mohon ta lamang 20. Himo ko niya sa sunod 20. Basta kung sakit bosong nyo, ako ano problema para ka dali mumayad, mga kabiyanan. Ha? Imna nyo pwede ran. Anti-cancer ran. Anti-tumor. Makakati nyo, may ito nga sangka pasyente sa Baldrama. Tanan nga klinik ka, nagtunan na rin, tanan nga bulong, na-introduce sa radyo, tanan. Huwag. Tapos Miracle Oil, ang garabok na nga alin sa paas sa kahig. Nga daw balon ran, kinupos. Yan o, sa mga nag-text rin, tama rin ang text nyo, may nagdaog rin. Sa sunod, ipreparahan nyo ang pagpatay ni, kapag taliwan ni partner ni Rubin, si partner na Louie Maayo. Sa sunod? Nagtaliwan tanak ang June 22. June 22. June 22 tanan nagtaliwan. Sa sunod lang liwat kamo pag-text ay tapos yun ang may nakabuolan nga 15 kabilog. Sa sunod naman kung saan o ginlubong. Ha? Mapreparahan na tara partner. Ha? Hindi lang. Sabi kami kung kano mabata pagid para nga pansin kaya kamo. Kano na bata si partner na Louie. Para nga mga classmate na halos magdaraog ka partner. Ha? Classmate na? Di ba daraog granite basi kung natandaan ang birthday ni partner Louie mo. Mga classmate na? Ati budlay pag ito ko no birthday ng Edi, birthday na. Nasunod. Pero Para kung tanda pa na sigay lamang na text partner. Pero kung kumangkuton mo kaya kung sino tanap kay sana nga gaangkor ti lato na ginayon. Ha? Kaya mangkuton mo kuno sino tatay partner no Klala na yung partner. Si sunod naman mangkuton ta kung sino pinakbilog bugto na kaganami kay kumpleto nga ngaran. Da mo na para medyo may Sunod. tanda yawan ka text yan. Di amor la na sa sunod. Wala ka dya, ang tunin nyo to si Bimbim ko no tuod na kangaran. Na, amor niya. Dali lang, ano ba yan sa sunod nga? Ano ba yan partner sa sunod? Ha? Kung ano ngaran kita tuod sawa na? Ha? Ano ngaran ka tutuod ng asawa? Tutuod ka na kangaran kang sawa na. But like yang tanang nga print kasawa na, ubuson daw nakachat daw. Ikaw naman, anto lagi sawa na Nga kung may mag-chat ni Mangkot ngaran mo, ni mo lagi sukit. Para daw buhay ng Japon ang angkor nyo si Bakas na Louie Maayo, bangad nga ang ikasiyana na padayon gid ni partner na Ruming Antonio. Managtag tamon ka Miracle Oil mga pinangga nga tagpramati. Ti at least makabulig tanadya ka ninyo, no? Mga kabiyanan na amoy katugin umpisahan na mo. Nga managtag ka Miracle Oil gusto naman na siguro mataot partner kunta makabulig-bulig tabla sa ibara daw. Di wala ti problema. Partner hindi maraw partner ba? Sa nagapabati dyan, tapos yun ang may nagdaog rin, uwian na. Uwian na. Diyan mo, pagkapalak, yapon partner ba? Sige, magyapon chat na text na partner ha. Tamo na tansa mo partner nga kung may mag-text hindi matingala sawa mo gid. Amoy na hindi kita magsilala kaya miracle Oil ni partner Rubing na. Hindi matingala sawa mo may text na rin, di ba? Hirako yapon ka sila din ha. Sabi ka pang sunod na. Yan Yan ang yapaman partner nga ang Miracle Oil nag-exist kag sigurado gid duro gid ka testimonya kaya yang bulong Miracle Oil ni partner Ruming bahal gid sa mga makabulig kang sa pagpayad no kang mga narisari nga sakit plus no para ya sa mga pobre nga klase mga bulong kag epektibo ay pakonsulta ka bala kaya sa doktor kung 300 ka wala pa ka tibulong 500 baka lang ka, banyos mo lang. Ura toro consultation fee, no? Ura ti duro-duro ka nga braydan. Amo lang banyos mo, iimnan mo. Tanan ka darana kung may duwa-duwa ka sa paggamit,
Pwede naman ito na-text si partner Rubeng Itanak ang author. Si Kapitan bala dyan, sinong Kapitan Ikbagakay man? Si Dari Clawod. Dari Kalawad. Dari. Ato kang nabisita ko sa Bagakay, kaya may bata, tanang daw daroon na kuno to sa ospital, ay daw may nagbanag sa sulod at lingat, mga organs natin mga linga, irong ra, daw kan likado, bla partner, kanang na daroon mo gino sa espesyalista nga doktor, no? Ano ra internal medicine niya nga espesyalista ko, no? Kay Dr. Listerio, guro. Ito gino sa may sanusigid, Mm. ha? May ginsugsog, yung basa ng burak, mga kabiyanan, kaginsugsog mo lang to sa sulod, no? Igo, tala pagkaaga daw may nabatyagan, basta may gabi, may nabatyagan, kung nga daw may naglupok, labas linga na, may nagtubok, dito nga daw bugas sa sulod la, kati-kati, ha? Amo mo lang to ginsugsog na, daw nagbuswang, ayad mo naman to. Kung hindara mo to partner sa doktor, transportasyon mo lang partner, piraran. Plus consultation fee mo to, plus bulong na pa. Yung antibiotic ikaw to partner. Bay, kung may 2,000 lastuhon mo. Ay, sobra partner. Transportasyon mo lang bay, pagkain nyo to. Kaga na, ang dako jajak-jang nabudlayan na magtindag, magpanaw. Nakapanaw si Mr. Gregorio dyan sa may ginpost ko sa Facebook ko, sa may Karitaan. Ang sawa na, nakapanaw Mga kabiyanan. Kaga sa sapat Kung may virus, sapat nyo nga lansang-lansang, makapanaw git. Garungan nyo bla, pagkaga at na sigurado, taran. Amoran. Ate, orar, ti kasulad? Oraran. Hindi pa lang sila. Ate, sige lang, pero hindi naman mag-text, hindi naman kamu magdaog. Uhian na, may nanalo na. Nakadaog ng 15. Ang kay Jenabier din dyan, Jenabier tao, sinumbol, dyan. Sa mga nagdaraglit na wagan ta, nga ti 8:13 tapos programa ko naman, pwede nyo man dyan bulon, ay may dara ko dyan. May dara ko dyan. Pwede nyo lagi bulon. Mga pilangga nga tag paramati, na? Pero kung gusto nyo bulon sa pinakadlaw, kung may number ka munakan, dyan numero ko 0966-792-5769. Kung nyo nga na nagdaag ka mo, diin nyo ibulon, mga kabyanan. Liwatan ko alawag ang nagdaga kay Jinjin Javier, Lili Tamar, Billy Benedicto, Wilfredo Rimutin, Ibalin Kindo, Chi Kalay, Lilibet Magbanwa, Ninita Magsipok, Winmid J. Villanueva, Roda Anos, Ronald Suryaga, Maximoy Arpelidoya, Mary Joy, Lablin Maayo, Benji Picasso, Mora Nagdraog. Amorang Lucky 15 nga nagdaag ka Miracle Oil, mga kaabyanan, no? Hindi tinyo ka bakal tilibrate na ran, mga pinalangga tapramati. Dahil partner ka imaw sa atang pagpalagad ang diyang Omni, tanan nga materialis sa construction, ijan mabakal sa Omni, no? Sa Sentro Sur. Mo bakal ka mo pinta, agto ka mo sa Julius Paint Trading, nami mga pinta baligya dyan. Kag kung magpa timpla ka mo ka ano man nga kolor, dyan ka mo gid, agto, matimpla gid ni ko Julius. Amo man kay mouse pag pangalagad ta, ang diyang Sign Race Advertising Incorporated, ang Sign Race, tanan ng mga printing materials like tarpaulin, t-shirt printing, mag-printing, stickers, rigyan mapaprint sa gapon si Tol Binja na Minhamin Polinar. Ilas Bike Shop sa Barangay Lamputeng. Kung magbakal ka mo banwa ka mga bisikleta, agto ka mo sa Ilas Bike Shop, rigyan sa Barangay Lamputeng. Mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Nami mga bisikleta na dyan, kag mga kabyanan, high ang quality. Okay? Partner, gaymawan sa ating pagpalagad si SB member Mami Pilar Alusilha. Si SB member Mami Pilar Alusilha, tandas gid mag-imo kang ordinansa, rigya sa Banwa it Kulasi. Kaglimod kang kababainhan sa may Sangguniang Bayan. Kag amuman
si SB Boy ala Alarcon, si SB Boy ala mabinuligan, mabuot, kag mabinugnohon. Gusto na may kasulayan, ang pangginawi ta, ragya sa banwa ka, kulasi. Kag imaw man sa kapabalagan si Mayor Jojo Lumugdang, gakuon kooperasyon ang kinanglan, agadasig natin, malabot ang kauswagan. Kag si former SB and now Municipal Administrator, Condrado Mayo, basta serbisyo publiko, Condrado Mayo. Ay lang, si Kapitan Victor Soriliaga Sentro Norte, matandas niya nga kapitan, galibot gidya permi, gusto na manglimpyo tak palimot tagad rayo ta sa sakit, kag kung magbakal kamo tanan nga poultry products, may baligya man dyan tana sa anda kadya nga balay. Partner, istoryahan ta sa dili lamang magbuhay ang parti sa dalagan politika sa nasyonal kag provincial kag lakip just dalawa kang kulasi. Ha? Nami ko akong politika dyan istoryahan ta. Ha? May mga naningan-nigan kita partner nga mga development Yung politika. mga interesting partner. Ha? Si Tay Maximo galit niya saka tibulan na lang ko doon takaroon partners balay. Si Maximo taga Malacanang ran. Sige. Mga kabiyanan, interesting politika yan eh. May nagkuunakan, urat kunot kontras, hindi urat kontrak mas mayor. Diyan sa kulasi. Pasalamatan gini natin na partner no nga urat kontra si atin pinalangga nga mayor si Mayor Joji Lumugdang. Bangad siguro partner saraman nakita nanda nga dapat kitman nga urat kontra bangad nakita mananda no ang hinimuan no kang atin pinalangga nga mayor dyan sa banwa kang klase partner. Ang may away lang dyan kuro sa bahin ka Vice Mayor kag panahog sa SB member eh. Balikan tam na partner. Ang rang balita pagkalipas lamang importante nga paibalo kay mapahibalo tanay kay dami juga paga manatan nga tubag. Kakataran tubog ti partner. Mabalik kami siniling lamang magbuhay after this. Ang pinakabago at epektibo herbal supplement. Nagalimpyo, nagapabakod. Ang ano ganito, kaya? Kita mo yun na kay Ako si Jim. Bilang estudyante, sa ako pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akong enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag vitamina. Pero sa pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, pagsik kag nag-uptake ang akong memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Cervix Care Capsule, kakampi ng bawat babae. Sa panahon ito, nasasabak na ang ating mga kababaihan sa mga pagsubok sa buhay. Isa na dito ang gynecological problem. Andyan ang myoma, cervicitis, irregular menstrual flow, dysmenorrhea, migraine, premenopausal syndromes at iba pang mga discomforts. Ang Cervix Care Capsule ay sadyang ginawa upang protektahan ang reproductive system ng ating mga kababaihan at ibinabalik nito sa normal ang function ng ating sex organ. Cervix Care Capsule, gawa sa mga piling women herbs, purong organiko, dumaan sa matinding clinical and scientific technology, walang side effects. Uminom ka mula sa iyong pagdadalaga hanggang mag-menopause ka na. Kapag naka-Cervix Care Capsule, ang saya maging babae. Ikaw, happy ka ba? Cervix Care Capsule, available sa mga drugstores. Are you looking for quality furnitures and appliances? Come to Nig Marketing Corporation. Nig Marketing Corporation, dealer of home appliances and furnitures such as refrigerators, split-type aircon, washing machines, gas ranges, amplifiers, speakers, dining tables, Eurotex phones, sala sets, steel beds, LED TVs, dividers, latera, and many more. With its new brands located at Alorod Building, National Road, Centro Poblacion, Culasi, Antique. Come and avail their very low cash and installment rates. Nig Marketing. We bring happiness into your home. Joint Pay.
Mahimo nga ang ginhalinan, amo ang injury nga naga-apekto sa imo ligaments, nga amo ang nagaangot nga tissue sa pila ka mga tulad nga kung magisi ini, magaantos ka sang ginatawag na torn ligament. Makabatyag ka sang daw ginapisga, daw ginipit na sobra kasakit ang nagadulot sang palanghubag, palamula sang panik, kag tumal kasakit kung ihulang. Hindi na pagpaantosa ang naganinit nga kasakit, ang palanghubag, kag pag-antos sa paghulang. Haplasina sang Nance Liniment Oil. Nance Liniment Oil, isa ka natural remedy para kuhaon ang pananakit sang joints, dala na ang palanghubag, kag palamula sang panik, hasta magbalik na sa normal ang imo panghulag. Nance Liniment Oil, hindi mahapdi sa panik, nagapalanupsok ang iya kabugnaw para kuhaon ang nabatyagan nga pananakit. Nance Liniment Oil, essential oil para instant relief sa ginabatyag na daw masuka, ginadaga, pananakit sang tiyan, trangkaso, sakit sang ulo, palangatol sang lawas, irritable bowel syndrome, isa na diri ang pananakit sang sulok-sulok. Nance Liniment Oil, mahal sa mga butika. Maayong nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply di dyan sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies di dyan sa probinsya kang Antique. Nagadamo na ang nagapamatuod nga nag-ayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Bilang ni almost, taga tomorrow kapis. Galing nung ulo ko tapos kasakit kami ang gilid ko. Tapos sirmi ko nag-iihi sa pag-inom ko sa Santon Plus. Nadula na ang pananakit sa lawas ko kagingin sa ulo ko. Tapos normal ang ihi ko. Madama ganyan salamat sa Santon Plus. Kauman, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Okay, balik ta sa atin ba nga pagpalagad ang oras alas 8:49 video ragid ka hambal. Alas 7 lang partner. Hindi pa subrayan na lang partner. Ha? Alas 7 lang kle. Sus. Sala, wow. Ha? Ragid ka hambal, lotasyon, good morning. Bayo ka, agagid, balik ka, nagwa pa ko kay, bista ko to, kuhan ko blas baybayaw. Ginladlad ko kang punat kami. Tinagawa na tulo ay magkabalad. Sabi ko kung may mga isda kadawi, puro lang turorok. Tingnan mo rin, dito timo sa Sanimiyo nagalin, timo agto sa klase, timo kumaan kang sistema ka panagat niya, sagit timo kintrato ladlad. Ay ti rakit sinabuya lah. Lagi pisda, pinakadlaw rat isda bligya sa sindahan na puro lagi bangres. Bayan beneran niya kung magnamir panahon, mga kabiyadan, may isda raman kitang mabuhol. Ang mga isda nga available sa mga kasadahan dito sa Bugasong kapon kita, kung kita po. Halin pag sa syudad, kang probinsya kang Iloilo to. Pero raka baboy diyan kay Kap GB, raka baboy dyan may iyaw, permis Kap GB dyan. Kung gusto nyo baboy dyan, nakmo bakal kay Kap GB sa may barangay C. Kay ibaw na po sa ating pagpangalakan. Ang younger tumandak marketing. Ang tumandak marketing, napahamtang niya sa may Sentro Norte, Kulasi Antique, tanan ng mga machineries, mga generators, gamit sa kung kapangumak mo, kagapangisda, rigyan din ka mo, pwede ka bakal Ang to din lang si Maria Lonedbeck, Mr. and Mrs. Lonedbeck Picasso na. Kagay baban sa pagpulagat ng GMAT Auto Repair Shop ni Matt Ogon. Diyan sa Sentro Norte, pagwa lapagdo sa barangay San Juan na rigyan tanan-tanan problema sa rakyan nyo may guba. Makidaan gid ni Matt Ogon. No. Ya pagina po.
Magbakal ka mo ka mga insurance ang ni ang stronghold ni Manang Susan Tamba, no? Kag magpibok mo ka siminto nga bangko kag lamisa, nami mga disenyo mga moderno ang ni si Jeffrey Martinez Balbin des punta tulay magpagwalis banwa pagto sa Sebastian Direction sa tuo ka bahin kang karsada sa piyak tulay jantes ka magtabok Yan, ang Gimarte Bars Lechon Manok, ang complete products. Kompleto, dyan oy, may lechon manok. May barbecue, kag limpo man nga gaang-gaang dyan banwa kung maggusto nyo magkakaon, magdapli. No? Si Nonoy Julio Cesar Tanlangit, magkakabiyadan, amo dya ang presidente kang tanan nga konsihal sa Antique, kag bilog nga Region 6. Bao, tiyo, tampan magserbisyo, bataan, gwapo, kag mabinuligon. Si Nonoy Julio Cesar Tahan Langit. Makita ko ito kapon na puruming magpartner mo, si Atty. Cesar Tahan Langit nagsumpa to sa nagdaw magbubual ka nomination to kay Secretary Kusi, Energy Secretary Kusi sa Malacanang. Kag tapos nag-witness din si Carlo Nograles, Secretary to na Cabinet. Wow. Congratulations Atty. Cesar Tahan Langit. Permiti mo kagtos Malacanang letorne. Sa nunod kagto sa Malacanang, hindi ito basta-basta sa Malacanang. Permi ka mo partner, wing sa Malacanang, hindi na magdapat. Tod dyan, partner. Permis lo tasyos Malacanang, kulasi. Permi sa Malacanang, kulasi na partner. Ay tod no, may Malacanang kulasi, manglig Lagyan ka tinir, partner, si Lulotasyo, partner. Sa Malacanang kulasi. May imaw ko kuna, karamo, sa radyo ko na, tos musipa, na ginatamyaw ta ang ating mataparamati alin sa Punta Pusyo, anini, sa Punta Nasag, Punta Pusyo, Libertad, kag Punta Nasag, anini, sa 500, 90 kag barangay, Santique, abay ang Malacanang, kulasi. Na Malacanang kulasi, no? Ano primo barangay dyan nga daw klalago man? Malacanang kulasi. Yung nga barangay dyan nga Prias, partner mo. Paras ka bungbungan si Balong, bungbungan na Lawaan, bungbungan Amtik, 3 ka bungbungan. Baldirama, partner eh. Baldirama. Baldirama, ano ta na, ang banwag ito na ang Baldirama, dyan na may barangay Baldirama, partner. Oo, gali. Baldirama dyan, no? Sa Baldirama. Tapos, may barangay man nga Gaprias, barangay Lindero. Tobias Prunier, Lindero, Lawaan, Lindero, no? May Lindero Libertad. 3 man. Ang Hinalinan, Bugasong, Hinalinan, Barbasa, adiin pang 5 Hinalinan sa Raman. Sa Hinalinan, Pandan, 3 man. 3 ka Hinalinan, 3 ka Bungbungan, 3 ka Lindiro. No? Mga kabiyanan. Sige. Baala rin na ako mag-selusay. Budlayran, kis-akis sa araro. Gataralang mga tao. May ito ko ng tabo, partner mo. May kulasi, mantos lilo mo. Ikaw ni partner no, diya ka dungka sa agto sa may kulasi Antique, na. Ito, na nag-agto sa may kulasi sa diinto sa Concepcion. Nanaamo na mga kabiyanan. Istoryahan na partner ng lagan ka politika. Bono karaka, kunot naman lagan presidente. Si Ping Lacson, nagdeklara rin man ka ng presidential candidate. Kang digto nakasilid, partner. Ang... si Soto, mabais lang? Si Soto, Vice. Dito nakasilid si Loren Legarda, partner sa pagka-senatorial candidate partner kang grupo kanday Ping Lacson, partner. Sa PDP Laban, diyan man ngaran ni... Dako ni duplicate Sa PDP Laban, diyan man ngaran ni Loren Legarda. Amo ganira partner, no? Mamanalang gidra natin partner kung mismo ang natengdan partner ang maghambal partner kung sa dindan ng partido partner. Sige. Do si Ping Lacson.
Beng Lacson. Manny Pacquiao partner, hindi siguro mapugnan partner si Manny Pacquiao. Si Inday Sara. Si Ambay partner, si Gordon daw gawa balita-balita man kay Gordon partner. Dito tana sa sinotriable ni Lacson kag ni Soto. Si Gordon? Oo. Amo ra na kung mag-change ng mind na hindi natin mapakta na daw may kinisuni man partner nga daw madalagan man ka presidente partner. Pero namiran niya tayo, aram niya. Si Bongbong Marcos, sarama na nga mga ano gid nga madalagan partner, galing duro pa kanya guro changes. Ay sa tilad kaya daw nag-sit up lang gid man tanda kadang mga senatorial candidate partner. Sa pinipilaban na may problema, gagaway sa Pacquiao kag si Kusi partner. Kag Kusi nga dyan sa kampo sa side ka presidente. Ti sa side ng mga presidente, ra pa man kung ni presidente si Bongo kuno madlagan di kung Inday Sara. Si Inday Sara to kagiti bro man to nga endorse tatay na kanuo pa na pro nga panya gan. Ay, amo may problema pa. Magka-problema kit partner, bangad nga si Inday Sara may partido man partner nga hugpong ng pagbabago partner. So karon magka-problema ang ginahambal ni Coco Pimentel. Andit kuno nga mabuol pa kuno sa gwa kadang kudal nga dapat kuno ang endorsar dagyan mismo sa grupo kang PDP laban partner. Now, ang diyang si Manny Pacquiao, batian mo nga bangigay ka, may statement sa presidente mo katong batian ko. Ang ginbaso natlad, si Coco Pimentel, ay ginbutang na dyan sa Manny Pacquiao sa PDP laban nga daw temporary lang nga president na sa pira kadikada kuno ko ni President Duterte nagkaturog niya nga PDP laban na buhi lang niya kuno kang tanang nagdara kang legal leksyon. Ana ba dyan ni Aquilino nini Pimentel nga tatay ni Coco? Mora partner no, kung suno by kay presidente, suno sa grupo ka sa piyak no nga nagabrblog naman ng PDP nga daw sang ka truck lang kuno tanda, sang ka jeep lang kuno una tanda kaya di nga rason man ni Coco Pimentel nga maskin sang ka jeep lang sanda kun ang loyal na da kuno partner sa partido partner. So koon gani iba na dapat intrahan na kuno diya ka kumili kung sino ang legitimate nga membro kag nga PDP laban sino nga wing. Dila? Badlay daron bilog. Masitaw na dapat para lagi partner ay suno ta kay Coco Pimentel ay na kun magdaag pananglitan kuno si Sara, may anata kuno grupo lagi ni Sara nga pung pagbabago di daw kumbaga no piyon lang kuno ang PDP ang guwa na partner. Na amo ra mo kuminan. Diya sa antike ura pat piyo kung sino diya sa mga grupo nga gina-identify nga maglagan, mga pinalangga nga tagpramati sa antike. Pero suni-suni partner no, sa babaw ko ng partner daw ang madalagan sa pagka-congressman si Iigit partner. No, ang gobernador natin kuno, suno man diyan sa mga nakita natin sa gapos sa mga Facebook, plus kay Captain Fidelisio. Ay bagay nakita ko man to ang pag-interview ka na ni Tamon nga ang anang paglansar ang anang advokasya partner nga new progress kita kuno partner bukit kun ang pagbabago kundi anatan new progress kita na ang plus kay Dudod amo lang ra partner no ang plus kay Tanlangit ya gapra pabatsyag naman niya partner bagad ya may kapasidad man niya partner bagad nga unang karis ang kabogado ya partner kag kilala ran gid nga pamilya dya sa banwa kang probinsya kang Antique partner. Ang madlagan guro na vice gobernador sa Tanlangit ang bata nga sinunoy. Ang presidente blak ang tanang nga konsehal na pero si tatay na gabi tanan diyan ang kapyot kuno sa babaw mo. Si Cesar rapit kuno diyan sa administrasyon. Mga kabiyano kita mo sunod lagi sa mga kanyang. Pero bahal man plus factor na partner no nga may pangilala ka sa babaw bangad nga proyekto plus kumbaga sa no last of the ang pagdalagan mo partner no kung ano kinanglanan kang probinsya kang Antique kung may kilala ka sa babaw partner matawaan ko ka importansya maskin pa paano partner. Now, ang sitwasyon ng Antique kan sa Antique lotasyo amo diya mati ko po kay istorya ko ni partner mo bitya politika sige mo mati dal ko day ang sitwasyon lotasyo mo diya
sa congressman, openly ang nagpilak rin kita nakakalo nga madlagan. Mabulos sa Ana Bugto, ang diyang si E. Bautista. Bagkan diya gani Gruti Ligarda, plido na Bautista, gidang plido, manilorin niya gani. Bautista. Bautista. Si E. Bautista. No, mabulos sa Ana Bugto, kay madlagan, senador, si Loren. Now, gina-maintain man kang LCD diya ko na mo. Ligarda, Kadyaw, Dinusta. Dati, anda si E. Dinusta. Okay? Tapos, may dyan grupo nga naporma ng anda congressman, E. Ligarda, ang anda gobernador, si Captain Vic Fidelio, ang anda vice gobernador, Nonoy Julio Cesar Tahan Langit. Amoran. Now, sino may bintaha? Si E. Kita riyan natin, control ka mo, partner. Wow. Miyat si E. Ligarda, piyak kag bugal na ba? Ila, partner? Sakto ra, partner, bahal ta posibilidad ng daw kumbaga sure winner ta na si EE sa kaya nga ugada, partner. Okay. Amor na sitwasyon, ura pati yang kuon ka iba, now, tabo, ang kuon ka iba karati, mas big example sa Kabanwa, no? May grupo na Captain Fidelio, mga kabayanan, nga mayor. May grupo man na Gobernador Dodo Gadyaw, nga mayor. Na, masinggitan lang sa kamiyor, sa side B Kadyawing, no? Iiligar na Kadyawing, Dinustawing. Ang atan congressman, buligan ta, A. Bautista. Masabat man tuspiyak. Ang atan congressman, buligan ta, A. Bautista. Hindi, nakumon kung didit gawa na mo. No? Kaya, kung lapit lang eleksyon niya, ano man. Kaya, ang aturak takara kung darwag na darana, tao man budget siya. Tao man budget sa piyak. Tao budget sa piyak. Mamuno ang iba ito nga kalyado ni Gob. Day, Gob, ano niya man? Ha? Ang ginasinggit kang natin niya, mo mang ginasinggit kang kontra namon, mayor tos piyak sa Banwa naman. Kaya ang sadya ta nagka-partner kung si EE Bautista ta na partner ang magsinggit nga sa Sangkabanwa, isinggit na si Fidelio, ang sa Sangkabanwa, isinggit na si Gadyaw. Ang na problema ran. Ano badlayan? Basta na mabudlayan, okay ta sa gobernador, ay ti okay lang ta na. Nga isinggit na si Fidelio, darwang ka singgit ka na sa mga mayor. Pero kung ikaw rin partner, daw naka-hotset ka rin partner, ano ba, lipdan mo lang anay mong... Nami tanas darwak grupo. Ipambala nyo kitla si E. Ligarda kung sino Amo kita na dapat. Kung sino dapat ibayaw na. Amo talaga may sansang madaog. Bahal ay karon. May backlash man niya surihim nga amo yung sitwasyon partner mo. Una-una ang diehard na kay gobernador. Ay bangad si E. Ligarda ga-entertain man to, naman ginadinay nga grupo naman si Fidelio side. Karon dayard kay gobernador diya makuon diya nga kapin pa kung may kontra si Ligarda. Itot lamang sa kontra nak diya eh. Ito man spiyak kung to spiyak, tumatanan na kung spiyak, diya man tatan. No? Sa pamangkutanan ta partner no nga kung kisa makambal ka nga ay dutingan man niya si Captain Fidelio kag si EE Bautista. Mamangkot ko kisa diya mo tanda ni Governor Kadyaw ang sapat kay ba partner bangad nga sa grupo ni Fidelio man nga sapat sanda bangad nga si EE Bautista representative ni Loren na nang bugto so karon kung ano mga project nga iga turnover kinanglan importante present kita na digyan kara kunong mga binitang partner na amora mga kabiyanan ikor de kagang problema ka partner no kung ano rin to status ka mga Javier partner daw hasta kaya partner daw ra ka paramdam kung na anong prasada status na nakangandang pamulitika partner so kung maglagan si Paulo Javier congressman hindi may kontraran si EE hindi may kontraran si EE ay pudlay man partner mong kontra si EE ay although darwak grupo dara ka na hindi rat na ra magasto
Wala ni partner. Daw. Ang away tanaw lamang ron, Dalom lamang. from gobernador naog, Panaog. kag mga mayor na Mayor. ginaway. Makuon si bayi, hindi na nakan o kirtan. Di ba? Pero ipupuntahan na kita partner Pero ang mati ko, ang pwede, ang gagawa ng arang nga pwede magbunggo kay is Paulo Javier. Now, si Paulo Javier, ang grupo kang nga Javier partner, amuran ang grupo man, nga nabuol ni Captain Delisio, ang mga grupo kang mga Javier sa mga banwaran. Kumo lang ati na-organize sanda kang temprano, ay ti medyo gahulat sanda sa mga Javier, urihir kaabot ko no, na mo na balita na batian ko. No? Pero it will not going to hamper sa gusto matabo ni Paulo nga madlagan kaya nag-uli ko na si Paulo Javier. Now, di kung nilipay ang darwa ka grupo nga nagasporta kay Kwan, kay Bautista. Nati ko makamo kaya makagawa ra panding ni Kwan. Ni iti may kontra congressman mo. Amo ra ginalat nanda nga may kontra partner. Ang problema naman karon, ano naman kaday hard ang darwa grupo nga parehas na buligan si EA. Ay nauna kung si EA darwa ana grupo, darwa pagaw ana ka budget. Oh? Di ba? Darwa gid. Oh, darwa. Kung tawaan mo sara kang 2 milyones, tawaan mo man tupiya ka 2 milyones. So, hindi pwede nga ang budget ko na gina ko sa grupo lang akan ginasportahan, amo la radya mo. Galing ti ibang darwa, ti tengaan nyo lang kundi magamay. Magamay partner. Ti ang base kun padugangan tanan ni Paulo bla budget ti ang last minute tanang na kwarta gitna ra sa Paulo. Na plus ang faktor nga ti to darwa ka kabayo ginadarani iligarda nya ti total lamang kag Paulo. May posibilidad partner. Ay kung makita ka sang kakabayo partner nga medyo getem-getem na partner. Kag sa rato ra na partner kami. Karanel partner. Di blas politika mo ra. Ay amo kita raran. Oh, example. Oh. Kita man ka grupo dodod. Nga okay man tanato si Iligarda sa kampo ni Captain Fidelisio. Kung nag-aspiak si Dodod darana dito ta kay Paulo, may pupusilidad mo ra mo. Di. Ha? May changes kay partner. Kabisan sa mamiyos na. Oh. Di ba? Much more ang kay Captain Fidelisio. Pwede man nanda nga bulikan si Paulo ay mga tao ni Captain Fidelisio, Paulo Javier ang kunaran. Ha? Dahil na urihin lang. Ito partner, may Fidelisio. Kung magdagan din man, may Fidelisio Javier. May bahal ang posibilidad. Fidelisio, amo gina mga guruwa partner nga mga partner. Oh. Na amora daw surok isap. Ang sitwasyon mga pinalangga nga mga tagpramati. Urat na problema sa gobernador. Kag sa vice gobernador. Ha? Mga pinalangga at tagpramati. No? Maman-an na karon. Maman-an na sa pinakadlaw. No? Pero para lang hindi maglingin ulo ta. Pamangkuton tat na si Iligarda, sinugis darwa grupo tanang imo gisportahan. Ha? Mga pinalangga ta pramati. Ha, sinugis darwa grupo. Ay kun manamong isa kon sa politika kami partner ang magkatungali nga grupo, openly gabirana isyu. Si Iligarda do gumuamo kuno mo. Oh, gapanimbang. Ha? Kung gawakal ang sangka grupo na agin sa piyak, hayaan natin yan. Kaibigan lang naman yan eh. Prinsip ta na partner, iti kung makontra ka na partner, mabadayan pa kita na. Ang politika kabay medyo maimon. Dapat hindi ka makita nga daw nagakinuyay dapat kundiin ka dito ka. Ay kung kita da nga daw hindi piho man nasportahan mong piyak, masailot na ran, much more ang kontra mo, independent, Paulo. Hindi, sarap kung mag-independent Paulo, amuran ang chance with Paulo ay magwa-independent na. So karon ang darwa ka gobernador nga may gadalakan partner, mangita kita ra partner kung daw medyo uyang-uyang ta na, sa ilod sa piak ra mo. Kag si Paulo pwede ka sulod sa kampo ni Iligarda to kay Dodod mo. Pwede man ka sulod sa piak. Kaya di independent na tanan mo. Oo. Karon kung magkulang-kulang kwarta ta oy Iligarda. Sobrahan ng Paulo gamay-gamay tana din. Naamura karon ang sitwasyon politika no. Mga pinalangga nga mga tagpramati pero ano kuno hambal ni Captain Fidelisio sa interview ni Roger Tamunaw
Suno sa nabatian ko no, namin man itong advokasya ni Captain Pidilicio ay new progress kasi na kang banwa, kang probinsya, kang Antique. No, nga kung tawaan ko no, tanagin ka tsansa. No, nga mangin gobernador man dyan kang probinsya, kang Antique. Namo si Captain Pidilicio, partner, bugto dyan ni Engineer Norbing Pidilicio, tag-iya ka Sittler's Builder. Taga malandag nas Norbing, taga malandag man si Captain Pidilicio, no? Mga pinalangga, taga paramati, kari nga iti, mga nga ti antis pa man dyan nagbuwi sa actually, daw tana kaya Chamber of Commerce President ng Antique. Taga mga kuha na partners, nga mga negosyante, man partner raw. Now, as Captain Pidilicio, mga kabiyanan, may anda dyan nga kompanya, Biga Manila. Biga Manila. Kag may barko, atana, galita na dyan nga gabiyahe, kita nga atana, kita iya. May nagmunok na nga may ideya. Party bala sa mga, kung magbiga Manila, daw, kanya daw, recruitment company, daw kompanya, nga dyan kanimo, affiliated dyan sa 150 kung mabarko biyayis bilog limutan. No? Kag dyan sa Pilipinas, sanda ang nag-hire. No? Kag taanag li tanad ka promote man kung gusto mo na i-promote ikaw sa ano nga posisyon. Na? Now, hamakon timo ang Biga Manila, amo di ka pasulod ka gusto magkapitan sa barko, mag-chief engineer, second engineer, third hasta sa fifth, no? Chief mate, amo mga matan-tanan bla. No? Mga tanag ka pasulod, magabianan, example, magsweldo ang kapitan ka barko, mga kabiyanan kang 12,000 $12,000 US dollars. Okay? Dolyara, mga kabiyanan. Ana may ginansya lang tana 2 taon na to sa kapitan, GIS. Kundi may 2,000 dolyaris tana, i-multiply mo sa kwan. 50, sa 50. 100. 100,000 kada bulan na. Sa katawaran. Tialin ka una mo ran. Sa kapitan pala. Pagtos dalim. Te, rako, tagang tikin, mga tikin nyo, sa karang... Napariti ni Captain Pidilicio, partner, ang taga-Antique partner. Pero pinuligan ng mga praska, nang inable, nang umagad ni partner mo no Sarama na tanang nagbulit ni nagpasilid ni pasakay partner sa mura pagkabati. Now, kagti, miyad ikong taga-Antique, apply sa kampanya, tos nilaran, ni Bilog Pilipinas. Bilog Pilipinas. No, may barko patana. Now, ginabaro tamang istorya ni yung Pepa City ito sa Hot FM. Na ang istorya at nadya ka politika sa Antique na kung may kwarta ka na kagid na. Di tayo natagambal ka rin, ha? Eksakto na partner. Sarara. May bintaha agad. Bintaha ka, may kwarta ka. Laban ka agad ang padahag mo partner. Te, kung kwarta lang ito na sa gapon mo kay Captain Pidilicio, istorya kami ni SB Carmelo Otico, ang tag-iya na call trangko nga mga kargo nga trangko galibot sa panayran. SB member Otico, tag-iya ka na patnungon, pero may istoryay. Kanya mo, daw, chief mate na, bahal ka na, chief, ano ka na? Bahal lang ranggo na sa barko, kaya na ano ra siya raw ka bahal ang ginamangkot ko balagid. Ano sir kabahal ang income ni Sir Pidilicio? Ay sus. Magkuon ti mumigo nga sang ka bulan darwak sako ang kwarta. Ti bagkat silyot na ran. Magkuon ti mo nga darwak sako nga kwarta kada bulan may income taran. Ti debla isipa ba darwak sako ra puro ra libuhon kay dura mati mo kasulod di ka pisuson. Kaya transaksyon mo ginansanay mo kag income mo sa kada taho ay bagat agency imuran linibo. Tiyala lang timong butang kinyo tuson ra kung sarang mo blang sulod sako sa kalibo. Linibon. Amura kuno kraka. Agay. Mga kabiyan, nanti may barako ba't nang ana? Bukan ko namin tablang kapitan barko ordinaryo ha? Na, kagurarta ng kapitan ran. Ha? Mga kabiyanan. So kung kwarta pagambalan, kung todo na, dahil grabe, noy.
Abra partner kung si Yusuhon partner ni Captain Fidelisio ang napagpadalagan partner kag manan naman dia bago ta na magsilid politika de Santiki nga kinanglan gidyang partner. So karon isipon mo partner mag 18 ka banwa maskin tawaan na pagkatag 10 million partner. Kaya na. 180 million na ra partner. Preparahan na mga 300 million. Kwartang daganay partner ang dalaganay dia manan naman na bago magsilid sa politika. Manan na rin na partner nga kinanglan na gid maghulat ka ng kwarta partner. Kag siguro bisan ura ko mati kang istorya ni luwas kami kwarta ha. Kung turukan mo raman na sa objectives about sa province. Ura ko kahambal, ura ko bati ka interview na. Pero ang rason na batian ko lang number one reason andot naghalinta na sa kampo ni Dudod Kadyaw. Ay raka nagrulokso mo mga incheck nagruloksoran. No? Na anatandat na statement ra ha, magawa gid ra surihi ang amor ng istorya. Hindi kuno makasandak agwanta. Kay ginasuggest sanda kung ano mayad sa probinsya, why? Ang ginaklos kunot na ni gobernador amo dia direct sunod ki nga nagpungko lang sa kapitol ta nagkapot nga contract lang niya nga hindi kaka-claim kundi ngayon is OP nga 10%. Nagbahol din balay na sa sbalom. Ay no, katingalahan ng partner ko ng taon mo, isang ka ordinaryo lang ka, empleyado ka kapitol, no? Kita ko man, no, sa mga post dyan, no, po daw, kanami, partner, maglantaw mo kung kaigsa dadya kung pinangabudlayan mo man that partner. Kag ang negosyanek paras, ang ko ni Captain Fidelisio, nawaay ko, no, ang provincial government, it long-term development plan, para sa probinsya kung ano nga investment or kind of business nga dragkal nga bisan lain-lain rin magpungko ng opisyal regyan rin tana na magsilid sa tiki. May proposal tana ko una nga magtukod kang shipyard ay ti may investor kagi investor yanay gani one time ni Captain Fidelisio may investor ako nga ang kapital 2.2 billion dollars. Ang potensyal nga pwede mapatindagan kang shipyard ang malandog kang pwede managya sa kulasi. Now, again, ang investor to nagsulod kang nagagtog iknurugya sa Antique. Gin tackle to sangonyan palawigan. Garing hindi lubos maintindihan. Kaya mga board members, ambay kung ano, pero ang duda nanda, iti, basta negosyo, pagambalan kag bilyon, kag dolyares pa. Siguro kinanglan mo man pahamaman mga board members eh. Kinanglan dito komisyon na partner. Nakita na ngayon. Kagagsta nagambal ta na. Ura sanda ti long-term development plan. Nga anda lang, kung sa kadyang adlaw gusto dalagi makita, pira ang makwartata. Pira makolekta. Halin sa baras. Halin sa baras is OP, bla bla bla. Amura ginambal na gid. Hindi takon konforme kariya. Manan mo kumatukod ko ng shipyard sa Antique. Ha? May gin example tanang sang ka lugar dito sa Cebu. Sang ka 5th class municipality kang nagka-shipyard sanda dito mga kabiyanan. Ha? Mga kabiyanan nangin 1st class municipality. Na amura nakakatabo. Hay karon. Ano ginambal na tuknakan man? Ura diya sa ay kun magprasla karon. Kun mag ang mga barko naga tughong masanda magpari ano ro oil? Oil. Gating patughong. Now amakon timogin compute naknakan partner. Gin compute naknakan matravel pagli mga barko to iti ang West Philippine Sea ngaran amo dara ungan kang pangkutan tanan mo di ko may shipyard diga sa Antique ha mga kabyanan ang South China Sea hindi rin kaagto pato sa diinto sa mga Hong Kong sa Japan to para lang mag-amo-amo kani magpatughong ti king compute ng gasolina pira ang magasto na so kung may regya sa Antique kag regya sa Pilipinas so, makasave sanda mga kabyanan, hindi ko lubos pamintindihan eh. Ko ka mga binarko nga competition rin, pero
makompute na gid kung may PowerPoint presentation, mintindihan ko ya. No? Diyan lang ko mag-discuss na anong klase nini grabe nga development ang matabo rakrako ang magasalud sa obra. Pati taga Nilo kung may shipyard dyan masulod obra sa Antique. So ang tanan tao may obra ron, kag kung may obra ron, tanan pwede rin mag-income because once mag-busy ang sangkalugar mga kabiyanan, example shipyard, develop pro karang imo karang nga lugar. Ti hindi tanda sa mo amo kadi ti mga kabiyanan kay ang anda kuno ta na gusto ang adlaw-adlaw nga kung paano lang makakwarta. Sakit nga akusasyon. Kasi one time interview ta si Captain Fidelcio kaya sa ating pagpagalagad na ang jang baras gid na ang jang baras kung tana kuno mga gobernador hindi tana gid sugot mga kabiyanan sugot man tana nga may bulanay baras suba pero i-regulate gid dapat sa Antique lang proyekto partner amora dapat dagay mo kauna kang kay Buik sura gid na nagagawa baras sa Antique. Wala gid sakto ra partner. Rako to nga proposal pero hindi daw wala ginatutukan to ni Buik ang amo to tanang kon nga pwede lima kwartahan yang kwarta krako sa baras kay bato. Ora. Now, daw kadyalan jay kita mo bisang gabi nagyaw ganito nagsubsub tubard sa mga sa bugasong to kako type sa baras. Ay, ba antara. Amo na mga kamianan. Tanong ko na nabatian mo sa interview ni Captain Fidelcio kay Didier Tamunaw. New progress partner. Amo lang pinakasimple partner maskin diktum lang mabasihan partner no. Kung sudon may nakita tanang daw hindi ta nakuporme sa pagpadalagan kang probinsya kang Antique partner. New progress. So lain ang ana sistema. Lain ang sistema partner. Lain nga sistema ang may dyan tanang ana. Okay? Tikon amo dyan kung yun to'y nga kung may kwarta kao mga kabiyanan daag kao ti pasado rin dyan ka na sa Captain Fidelcio, no? Kag plus ang platform of government, no? Iti ang mantikin news makuon man padagon mo banggad lang ano imuon na iti may kwarta lang, di ba? Tikon pintahan mo man sa ginatawag program kag plano sa probinsya nga long-term development plan may plano. Di makan mo partner nga kang mayat pas Fidelcio ura pa to naghalin. Ano nga plano anda kag pasadla ng investor sa Antique pag abot sa ngunyan panluigan ura kinintertinar. Di namin dindiyan. Mura gani partner kung isa partner gakinanglan man partner mananimo dya sa atin dya sa may Antique bukit guro lang sa Antique partner. Bangit nga may mga SOP partner mura dapat i-tackle da lagi una SOP lagi unag na pamangkot partner bukit sa mga investor salos guro ram balad na nga ti piramen. Amo rin partner ang sara partner nga di magkasugot partner bangit sa may SOP na tawag partner. Ti ang mga foreign investors nga ran kapin pa ko ng mga nasyon nga fully developed daw less na ang corruption do sanda mo amo bira mo mura kis aga turn off kun amo lagi sistema ga sa aton di ba? Mura partner sa nga garatras sa mga investor partner bangit nga ang pahalos pamangkot ka mga politiko no bukat ko na nga digya sa probinsya kang Antique halos kadamaan partner ang namangkot lagi partner kung may investor masilid partner piraamon amo lang gid nagaba pinakasimple di ba amo kita halos na pangkot na piraamon ano premyo naman yang kara makano ko riyan kung insentibo na partner sigurado partner nga kung ikaw investor sigurado nga hindi gawit pagkaisahan gawit partner nga hindi madayon partner ang kano o kung foreigner lang karo gani nga magsimple lang negosyo na ma-process sa gobyerno tapos buhay-buhay ang rasong li buhay-buhay na delay basi blay may gapit gina pangayo pa turn over lang sanda lagi ka partner kapangalo tra kulo na mo gakradura ra partner mga investor yang kana partner basta nga ibang nasyon partner mag-invest partner sa sangka probinsya halos na hindi madayon partner ay bangad nga sa natawag ni partner nga piraamon dara partner piraken amura nang sangka sakit nga makapaturn off partner sa mga investors. Ngalot ka na mga foreigner kung magamamo ka na klase ron na
Mga pinangga, miyadal ko rin insik kay dasig magtao mo. Insik na partner ay sigurado tanaran. Ha? Kita mo ka ang mga insik. Halos anak insik partner ang mga negosyo di partner sa may sa may bilog nga Pilipinas partner. Ang mga insik na nagapinans pang nira sa mga politiko mo. Ha? Mga kabiyanan nga mag-eleksyon. Nila? Pero may iba tanang nga mga rasa at tao, like mga European nations nga kag Amerika, hindi kit na kasistema nga moran. Transparent kita ka partner. Nga paboran na negosyo mo diya. Ay ti ka negosyo tananda based sa quality mo. Quality kita na. Needs and quality. Now nga kinanglan nga tao may kalidad. Ha? Tiyang nagapang-bribe man lang ran ang rang. Igor man sa inaya yan. Pero di mo partner ang kamaturan partner. Kaya halos China na partner ang nag-investigate sa may Pilipinas partner. Bangad nga daw kung magkasano nabasar ka China partner kung anong galit ng mga Pilipino partner. Kita nyo lang. Ngayon mga sa itong pangalagad, ang Carl Agrivet Supply ni Carl Ruel Buaya, kung tanan nga mga bubod ka manok, kadamog kang baboy, akag kung mamatsoy mga mo dyan ka magto, dyan sa may atubang kang antiko, bayad ka mo sa antiko, dyan ka mo sa ilo, no? Na, kagay mauman, ang dyan RL Cycle Parts, kung magbakal ka mo banuwakang cycle parts, na nga mga original, dyan ka mo agto, sa may bulangan nga daan, sa Sentro Sur. Amo man sa nonoy binangunan ng karidad. Kulasi. Dodoy Libik, Dodoy Pizza, Dodoy Restaurant, kag gabriga mga construction materials, kag hardware items, dyan sa Banuakang Sibasti. Si Christopher Baro na bata ni former Mayor Bantog Baro na amo Banwa ang tag-iya. Dali lang. Sa ilo, tadya sa Banwa, klase sa billion nga ginatla partner. Ha? Sinubla na to, daw mga madlagan ka, Vice Mayor. Suno sa istorya partner, daw si mabalik ko no si Wakoy, may si Swati, daw sa piyak pa, daw rak mamani partner. Daw gumagasa na partner, sa piyak lang nga grupo, tandaan lang nga daw gagaway ka position partner. Depende ra kung naistoryanan na ran nga mga Vice Mayor nga kandidato partner. Ano ang relasyon ni Wakoy man na ako may mga kote ti daw rak, bakan aware. Wakoy ka ni Swati? Hinabless ni Bubong Tanay si Wakoy partner, iti bali tiyo naman si Swati partner. Gali. So, may ang balita nga interesado man si Moja ang sarang isbi kag ti si Wakoy ti pisbihan na lang. Amuran partner no, nga daw dagyan mo makita partner nga daw sa pisto lang amura partner, garagaway rin na partner, depende ra kananda partner kung ano dapat na pag-istorya ng partner. Ti ayhan mapaiway ang malam? Amor nang sangka nami nga pamangkot partner nga dapat na mamanaan ka mga pumuluyo diya ka sa banwa kang kulasi partner. Ti kung hindi na mistoryahan da, ti sanda lang yung naway ka na basit tabo pa. Ay, may posibilidad partner halos gani, binay-binay man dito partner, mayor ginadaganan na to, tanda magburog to dito sa Makati, gaya naway man. Basin tabo si Sulasi? May posibilidad, hindi na dapat na ma-review partner, bakit nga atang mayor takya partner, daw sa tilad kaya, daw at matigi intensyon ng iba pa man magkontra sa ating pinalga mayor partner. Ti dapat kung nasittle gini, kung magbulaga ka ron, kag may lagan sa bilog ron, basi kung lusot pa rin sa bilogan. Kag makapekto sa kandidatura kadang ginapadalagan nga bayaw kung tiya kay Gobi partner kung tandaanan mag-girnamo digya sa may banwa kang klase partner kung agawan nandang posisyon nga Vice Mayor. Kung ako lang may term pat na maparilik tananay si Swati Isbe. Kung ako lang akal naman na rin kang si Wakoy anay tanay Vice Mayor, di ba? Di ba? Sangka punto man ng partner, bangit nga lang tao kaya, no? Daw rati mga nagasunisuni man partner, nga magdalagan ka nga Vice Mayor partner, at least luwas ng guro kay Administrator Anay former SB Mayo partner. Matulog guro natin yung partner nga dalagan sa pagka-Vice Mayor, bahal man ang potensyal na kaya partner Ming. Di ko mag-Vice Mayor si Tay Conrad, to kung tawas ano lang. Pero terakan dyan baman nga ang sitwasyon politika mo panilagay mo lang ba
Kung prasbi kung daw hindi, tinyo mag-unite, prasbi kung di sara magpulupo, gusto makasara, ti mapulupo man kakada kalag na makuon lang nga. Hindi lang tamon bulig, ti kundi gabar nga kamaradiri kak milya. Bahal Di. kita posibilidad amo gina matabo. Amor tudukan kang kontra, lagnan tabla, para nga tin, oras na pata, basi ko na ang sunggod to, diyan patok natin bulig. May posibilidad kita na partner no, sa tulad di abi kaya dawra pa man ti mga aspirante git partner nga mga sa movie partner sino mga aspirante git bi mga vice mayor ang ba may mga potential partner kung ako pa isip-isipan partner no. Ay ti bangad nga kay SB Mayo nga kay administrator ka dawra naman guro sa bungag na partner mag balik sa may politika pero ti hindi natin manaanan ti buhay pa man ang filing ka mga ano sa October pa lang partner no. Ang mga graduating, ang mga SB members, pwede tayo lagi na makonsidrar. Kaya ang graduating kay partner, pas kay Neri partner, patudading kag si... Mami Pilar. Mami Pilar. Si Mami Pilar may potential man nga mangin vice mayor kung subtan magurok ng mga bata kay partner, kag dipindi ka na partner, saraman Daw tana ko lang hindi. Kung tanat hindi, oras may mo tatangga Oo. partner. What Pero nagka-interest kaya partner, sa vice mayor nga slot kaya, daw warat naman, ano ko pa nga nagka-interest kaya? Pero okay na kay Tony ron na supportado ko kay Tony si Mi Pilar. Kung saragit man si Mami Pilar partner ka may potensyal no kag may tsansa na magdaog partner ang suportaran man kang grupo tana sarang gid kaya nga aspirante dapat kun tana mismo ang interesado sa diyang posisyon. Saktoran. Si Mami Pilar pwede maglagan eh. Ti si SB member dading pwede man kadlagan ran. Ay ti daw sangka grupo tanda sa piyak daw makaproblema pag depende nanda rin kung tandaanan na ran magdi tanda mag irekwintroana yung partner sa politika. So kung ura ti may madlagan kananda nga mayor ay ura ti may mabunggo kay Joji. So ang anda grupo sa oposisyon, vice mayor lang halin. Vice mayor lang halin. Kag ma-put up ka walong SB. Walong SB. Ako lang matabo. Hindi sandagin mag-put up ka mayor. Hindi natin na sa suni-suni partner nung ako naurat kontra si Judy. Pero bangad partner, may mga presidential election ka partner eh. Basi karon tinaw ni Pacquiao to, maskin ikaw ta na, pwede na patindigan, ma-mayor ka, vice mayor ka. At least mapuno lang ang slot, at least makita tos babaw, no? Nga sangka qualification now, nga qualified ka mo sa diyang nga grupo, kung makumpleto nyo ang alin sa mayor, vice mayor, SB, amo lang ma-certified ko nga, okay, sila di sa partido. Amo ra ng sangka dapat paminsaran pa natin nga mahambal kita nga wat kontra vice mayor, ay hindi kita kapakit bangad nga may presidential election partner. Di ba na pwede gurong sangka presidente nga wat mayor tanan dyan sa may kulasi, wat vice mayor tanan dyan, wat SB tanan dyan. Ay bangad nga presidential election sa kaya partner. Sakto ra mga pinalangga nga mga tagparamati, ha? Tambay ko na no tabok tara kay Vice Mayor Herco maka uli pablato daw ura ko ti balita gid kay Vice Mayor Herco aw. Amo yata na problema kay Vice Mayor Herco no nga ura maskin nagbutang nagpadara lang bitana man dad kay email na nga kun ano tan tabok sa Amerika ka na to. Ay daw mga biniyaan na lang man ta mga tinawo na diya. Amo rin din natin masabat partner kung anong rason nandat nga oras na naka-uli dyan sa may kulasi partner. Ti sige. Inami pa na partner mag-istorya kanya. Mga pinalangga ta pramati daw. Ha? Urat na ti panahon sa ating pangpalagad. Madura naman iman to nga, darwak oras to nga. Mga kabiyanan sa pagpalagad ta, no? Sa mga nagdraag dyan, bay kung basik nga pilar na sa sagwa dyan, no? Ha? Sa mga nagdraag dyan? Nagdraag ka, ha? Lawagan, takmuliwa to. Jinjin Javier, Lili Tamar, Billy Benedicto, Wilfredo, Iberling Kindo, Chi Kalay, Lilibet Magbanwa, Ninita Magsipok, Winmidjin Villanueva, Roda Anos, Ronald Suriaga, Maximo, adito ya partner sa mga, Mary Joy, Lablin Maayo, Benji Picasso, may nagdaraag kaya nga Sabado. Sa sunod nga Sabado, dugangan gid kuno partner umi nga ng ng pa-premyo yay tigayon nagid kuno ya kay partner ng Louis Maayo. Sige tanara. Nang ligasiya gid kuno ni
partner na Nuwi Mayo. Partner Mayo, partner na Nuwi. Sige ra. Mga pilangga nga mga tang paramati ha. Ti sige. Agad makabulig ninyo bla bisan na gamay-gamay lang pero bakal bulig niya kuno may mga ayad kaninyo mo mga kabyanan. Sige. Partner, salamat gid sa pagpamati natin sa ating pagparamat sa pagkuan sa salamat gid sa ating pagpamati nga nagsubaybay gid. Hasta raman sunod sa bado, ha, partner? Sige partner, padayunon ta ng legasiya ni partner mo Nuwi sa pagserbisyo sa kanginan sa bilog kang probinsya kang Intiki. Di ba si Mitra Miawan din mo dyan? Sa Banwa kang Kulasi. Ay, dyan gali ngamet pagmati dyan kay Ma'am Lorenzo. Kay Angel dyan, Angel, bugtaw ka rin, Angel. Adawar ka bugtaw, ha? Angel, masik kung turong pati mo dyan, mama mo pukawaran. Kaya naglilit nang pagkabasket lang diyan kami man nga mga pakaisahan mo, kag dyan man yung mga kabuktuan mo, kag saliwan, no? Paslamat din ang pamilya maayo sa pagtambong ka nga ng lubang, kag naging nagsimpatiya man sanda kang amo to nga natabo kay former SB Mayo. Kag kay Kap Nunong dyan, may pagpamati lang, kay Kap Nunong Luipan. Budlay makamove on kay partner Nuwi sa mga sasawa na giguro budlay gid ka move on gid. Budlay gid partner stage pa kang denial pa ya partner daw hindi pa mabaton partner kang pamilya nga sa amo lang to ka nga inuras na partner daw taman ka gulpiyaw daw ragin pakita man nga sign nga daw makuon ka nga nagabi na tanang pira ka nadlaw gid na partner daw gulpil na partner raw. Kag kadasig lang mga kabyanan mo gani iba ka to partner nanugon na nadura si partner Nuwi bla lagi. Rako pa ito mahimo na sa Banwa, gusto talaga ito makaservisyo o mantana mo. Kasi si Spilarco ni kato sako man tawag na, akang kato kang galimdan-limdan matyak man, yan man si Kerboy sako mangputing mo ya mo to, waringti, wala natin na ba't mimo kita yung murag palaran na rin. Saraman si Kerboy Larcon to nakipagsimpatiya gid, alas dito tanaga, agtugid man to, nakagtuta na to, ganawag man to tana. Pag nagsaraman kang bilog man mga SB, halos man nagtawas to kang pag-abat ka na to sa may batunan paggali na sa kang Ernal dito alin sa may sanusigan na paslamatan man naman tanan nga mga presensya to partner mo. Sige ay importante nga buhi ligasi ni partner mga pinalangga nga tagpramati. Iti kung may mga nimo kang mayad blang budlay banway di konsel sa main mo nga ura blang tawaw no. Di bla? Kag sarap pa partner, bahol man paslamat kaya kang pamilya Mayo kanimo bangid nga ginpadayon mang ligasiya ni partner mo Nuwi no nga sa diin mayad nga ligasiya man partner at least diyan ikaw nga nagapadayon bangid nga maskin pa paano daw may ibsan man lang kasubo kang pamilya Mayo partner. Ate sige partner. Sa sunod naman nga sa bado. Miyad man ay dyan ka man dyan man kagyapon. Ate, sige, Erto, take ko. Kay sir, alam mo, along lang sir, mayad nga, kahit lawan ng dyan, luwat kang mga pumuluyo man dyan sa Banwa kang Kulasi, bagad nga saraman ikaw kang sipupulis nga may tigipusuon, bagad nga sa dakpanay, alos 300 na mo. Ang nagaragi dyan mga sipupulis sa daw kaluoy, ba na pumuluyo kang Kulasi mo nga chief of police halos mabatian natin may pasunaid nga kasi chief of police diga sa Banwa kang Kulasi. Sir, good luck lang yan sir. Ate sige. Partner, babay ta sa ato ta paramati. Ako dyan si Roming Antonio. Salutasyon mo babay man. Sige, babay man ako salutasyon. Ako dyan si partner niyo Bubit Mayo, nagpaslamat sa pagpamati ninyo, kag saliwan, kiritanay liwat kita sa sunod nga Sabado, dugangan natin ang atin mga agenda, kag kung ano ang naman ipagaling to naman kaninyo, halin sa health, sa politika, kung ano dapat matiks na kamo, kung ano ang mga kinanglanan ninyo, nga makabuli kami kaninyo. Daroging salamat. Kag amo dyan amo presentation, mayadkid nga probinsya kang Antique. Are you looking for quality furnitures and appliances? Come to Mig Marketing Corporation.